Mga novena mass na lang ug wala nay bisan unsa nga naandang relihiyosong kalihukan ang himuon sa gawas sa Basilica Minore del Santo Niño alang sa kapistahan sa balaang bata karong tuiga. Kini tungod sa padayong nasinati nga pandemya dala sa COVID-19. Dili na ipahigayon ang naandan nga Walk with Jesus, Walk with Mary, Traslasyon, Fluvial Procession, Reenactment ug Solemn Procession. Sa gihimo nga virtual press conference karong hapon, gitug-an ni Father Pacifico Nohara Jr. ang rektor sa Basilica nga 50% ra usab sa kapasidad sa sud ug gawas sa simbahan ang tugtan nga makatambong sa mga novena mass. Ila usab giagni ang matag parokya nga magpahigayon og ilahang novena mass aron ang mga deboto gikan sa probinsya di na moanhi sa dakbayan. Sa mga musimba sa Basilica, kinahanglang aduna gayoy quarantine pass. Nagpangidaron og 15 ngadto sa 65 anyos magsulob og face mask ug face shield. Gidili ang pagda og backpack, mga balloons ug striktong mosunod sa physical distancing. Matag human sa misa, i-disinfect ang lugar. Ang novena mass sugda na karong Biyernes. So ang gitugot lang yun sa moa kaning misa novena o misa rin sa kapistahan, no outside activities.